Kaning amigo na ko sa una naglibol-libol pa kay Bungker karon na vlogger na. Asa bang siya po no? So maing adlaw ka natong tanan mga tats no, naulihid jud kog adto sa Peaceport mo nang wala ko kaabot sa ilang paghabwa diha. So ang akong abdan ang papait nga ilang lutoon nga lamang loob sa baka. So ang akong amigo nagsugba po day sa ginatawag na kugita. Oy ka-cute ba na. Unya kay wala kita kapil silang habwa mga tas kay kadlawon ba nagisugdan no og isa pa pila ra may 900 mga tas og paspasan naghabwa na wala ray nay duha ka oras. Timing pod pag-abri nako sa kaldero naluto na ilang kanon. Karon kay gilat-an pa man to ato sa nang kapihan diha. Samtang nagkapi-kapi ko mga tats nakaunhaw na ako ingani dining malita no or maulahita dili jud ka pa sa atong trabaho mo na mumata jud dag sayo matas para makaabot jud sa atong pangwarta diha kung unsa man ang diskarte nato diha. Pero lain pa ato matas kung naman may bomba diha yung balay kami diri sa puso aw napon may bomba diri o tan-awan nyo na kung unsa ka cute ang among bomba dira o di ba ni Agas. Karon kay nalimpyo naman ang kaldero matas ato na nang itak ang sakalan diha kay pagkahuman ana ato na nang igisa ang kalamasan sa atong kinabuhi diha matas nga ang lamas ana ahos, bombay, loya, kulikot og siyempre dili pud mawala dira sa to ang ginatawag na nga apdo no. So papait man gud tirada ani matas kay lamang loob ni ang ilang giluto. Pagka maglunod silang lamas mga tats, isunod na nato ng lamang loob nga human na naglata mga tats. So ganiha pa na sa gilatan. So ato na lang sang gisahono para mo absorb jud kunuhay para the best ba para makaingon tag wow na wow. Og pagka magmikos-mikos sa operator mga tats, gibutangan yang ininit tubig no kay lami daw na pasadaghag sabaw. Siyempre kay ubay-ubay pud ta apil bi tagkaon dira. Og pagka man butangan po nato ginatawag nga magic na sarap pa. Og siyempre dili po ni mawala ang ginatawag atong kulikot mga tats mo nang gilimpyuhan sa nila no og ang apdo wala pa na mabutang. Ay nanda day gibutang na day. Og gibutang na day ang apdo mga tats. So diretso na nato ni no. Tan-awan nagkabulol-bulol na ta mga tats tungod sa kagutom nato no og isa pa tan-awa gud nang giluto dira ko unsa kadabis nang ginatawag ng papaitan with apdo. Ana akong gikot mga tats ila na sudanon nga bang sino pero wala nila nagiluto kaya napulan na sila ana. Achop! Aw siyempre achop yun na pagkaluto basta mananagat kay magluto unya mga Ilocano pag kadabis bi kanila magluto ang mga papaitan, mga sinigang, mga unsa-unsa dia basta sila magluto diabis jud kayo na tan-awa ang papaitan kung giunsa na pagluto. Siyempre kay naa naman tanan dira unsa pa matong himuon dira maghinukaray na sila no kay ako mag-video pa man ko ingani man ang content creator matas ulihi sa tamokaon kay agi unsa natog video ang mga palibot di ba? Tan-awa lang kauban dira kaha ang iyang gihugasan kay mao ni silbi plato niya o di ba? Diri sa bangka matas basta kaon nagigisukotan bisag unsa pa imong himuong plato diya basta limpyo lang pwede kaayo na kay ngano man pila labi kabuk ang plato nya ang mga on pertin daghana kay jambol gud na di ba? So kung unsay madakpan nimo diya kung baso kutsara kung unsa man basta limpyo hala bira. Speaking of bira ato na pong birahan kay Tom Goats na. Kaning amigo na ko sa una naglibol-libol pa kay Bungker karon na vlogger na. Asa bang siya po no? Ang buot pasabot sa akong amigo mga tats dugay may nagsabay ana sa bangsihan no kay sa unang panahon man gud naay suki ang akong amo nga mga bangsi or mga bangka. Kaso lang niundang akong amo mo nang nibalhin ang mga bangka ni sunod na lang pud mi kung asa pud ang mga bangka kay nga naman kakilala man mi nila o kakilala pud namo sila kay dugay lagi mi naglibor sila ha or nagahabwa silang mga bangka. Kay nahuman naman tagkaon mga tats mo inom na tag tubig nga gikan sa bomba no kay gibombahan pa na sa akong kauban dira para makainom na tag tubig. Dire pila ra bago istorya.